Hi everyone! Welcome to our channel. Kauban na mo si Mutchukoy o si Wuwu, si Yaya, si Yoyo o si Ate Durarat na ami karon kay mag mukbang mi o pagkaon. Ya mo ang snack, popcorn o chicharon nga prawn. Sige, mag-start ta tagkaon. Mangaon tanin jung tanan. Oh, kaon na chikoy, dali chikoy. Alay mo chikoy, kaon mo chikoy. Kodtan niyo na itong kaon ha. Pas kaon. Ug mahurot ba jud mo chikoy. Hi. Si hi mo chikoy. Okay, mo chikoy. Hi, tara hi. Nahay. Ya mau ni si Mutchukoy. Kaon. Pagod ako kon. Kanaw ato be agnaw sa aslom. Uy, payo ya, naong sa aslom. Naong sa aslom tara. Dito ta. Apa? Mama. Enggak. Kaya Laila. Ako, ang gagal. Napayan niya, ma? Ano ba? Ba? Ano ba? Ba. Kaya mau ni mo ito ba? Tama ba? Ay, dah. Dagat ng baso. Pumili na. May gahe. Kuha na ko sa malang. Fruit. Amo ang painam do Yakult. Drink Yakult everyday. Tako din magbayad ha Yakult kay advertise mo. Mainom si Mutchukoy og Yakult. Anong kuma? Ito sa yung shake. Shake, dance Mutchukoy be. Shake. Tayo ba yung shake? Pagupit ako di kan. Tingnan mo ang puyit. Ni Luagos ang Koreo. Na ba. Mutchukoy ba. Dala ko. Dali. Oy! Alam na! Hala! Napupo si Mutchukoy! Hala! Baho! Napupo among Mutchukoy! Hala! Napupo among kuko! Aman si kuko napupo be? Hasa si kuko napupo? Hala! Mao ni among Mutchukoy! Hi! Mama daw! Nare. Hi! Hi, Mutchukoy! Nahulot na unang among prawn. Magupit ka? Na. Basta kaon ito kay. Hala. Nauna nagurot ag amuang prawn. Pero among popcorn.
Di mo kahulog kasi masyukol. Sa tibig, milakaw na si wuwu si Yaya. Ba? Inang wala po na. O si Yoyo. Ako na si Yoyo. Hindi may kahulog. Dito nga sa kadagahan. Thank you for watching everyone. Please subscribe our YouTube channel. Durarat and Yayu's TV. Bye Ate Lubel. Say hi. Say goodbye. Hi. Bye-bye. Hi. Thank you and God bless us all.